Gisuportahan sa management sa Chungwa Hospital ang duha nila ka mga doktor nga gipasaka na og kasong reckless imprudence resulting to homicide sa korte. Naglakip pa nila ni Dr. Elflida Hernandez ug Dr. Yvonne Bitina Montejo nga mo nagatiman kang kanhi Barili Mayor Marlon Garcia. Wa hinuon malakip nga gipasaka og kaso ang Tambalanan. Sa official statement sa mong Tambalanan, gipaday sa Chungwa Hospital Management nga misalig sila sa justice system ug padayon sila nangita og pamaagi aron mapamatud-an nga inosente ang ilang mga doktor nga naglambigit sa kamatayon ni Marlon Garcia. Ilang gitahod ang desisyon sa Banay Garcia na nga nangita og tubag sa tabo sa ilang igsoon na namatay si Marlon Garcia nitong September 6 last year sa susamang hospital diin na-admit og namatay usab ang iyang maguwang nga si kanhi Dumanhog Mayor Nelson Garcia ni atong September 1.